Ang sagad gyud natong batasan kining balaod, ato ra gyud na siyang gamiton basta makapabor ta. Pero kita gani mo'y maigo sa balaod, maningkamot gyud ta og iwas anang lihay sa balaod. Mao na ang mga Pariseo, kusog kay silang mo criticize og musaway ni Hesus kay iyang gisupak ang balaod sa Adlaw Igpapahulay, sama adtong giayo niya ang kuyos og kamot nga tao, kadto pagyong dihay nagbako na, ug kadtong gitugutan niyang mangaon ang iyang mga apostoles adtong mga trigo samtang naglakaw sila nya Adlaw Igpapahulay, gisaway na sad siya ato. Mao na karon gipakita ni Hesus ang sitwasyon na ay tao nga nanghupong ang bukton ug ang bitiis. Iyang gipangutana ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo katong gasigig saway niya siya, unsa may maayong buhaton sa Adlaw Igpapahulay. Wa sila motingog. Giayo ni Hesus ang masakiton, wa gyapon sila motingog. Nya gihatagan sila ni Hesus og sitwasyon nga kung ang imong anak o ang imong baka o ang imong pet mahug sa pangpang o mahug sa atabay, dili ba nimo kuhaon ana giyong adlawa? Wa gyapon sila motingog. Kamo, asa man mo naliwat? Naliwat mo ni Kristo o naliwat mo sa mga Pariseo? Inyong gamiton ang balaod bisag kamo pay maigo? Ha? Oh, ambot lang. Kaming mga pari, hay man minaliwat, ni Kristo o sa Pariseo? Ah, abangan ang susunod na kabanata. Basta mulikay na kita. Kumusta man ron ang atong mga leaders gobyerno, kanang naang naglingkod diha sa executive, legislative o judiciary? Unsa may ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas? Liwat sa Pariseo o liwat ni Kristo? Ana, bahala mo diyang mukuan. Katawa bitaw ko kay gahiring sila sa Blue Ribbon Committee kay gusto nilang mahibaw-an kinsa gyoy utok or tawgo natog o kana brain o nagpasiugda gid aning dako kayong scam sa flood control, kay di man ikalimod nga naa man gyud mga trillions nga nawa. Ug karon naay motunga nga mga testigo sa Manila, mga Diskaya, kinsa pa to, Alcantara na, ug ang katapusan kadto si sa tong Sergeant Guteza. Unsa man noon nga inig-hearing, nag-mention man tong Diskaya nga Romualdez og sana Zaldy Co. Si Guteza nag-mention sad og Romualdez og Zaldy Co. Unsa man noon nga ang ilang sigihan na noon og kani ganing sana i-evaluate nagmaayo ang credibility naman hinuos gasulti sa gasulti ba? Dili man hinuon nila i-verify tinuod ba ang iyang gisulti. Ano bang kasayon ra ana ug ato gyung hunahunahon ba? Oh, gi-mention sa Diskaya, gi-mention ni Guteza, Zaldy Co, Romualdez, to apag ito mga pilato ka congressman nga apil ana. Ngano man ipatawag to sila, mag-abot sila diya tanan? No. Nya ana diya mag ipakita ang ilang pagtubag-tubag, ang magkuan, ang maghearing, ang magpasiugda ang Senado or Kongreso, pero naa sila tanan, naa Zaldy Co, naa sa Romualdez, pwede ipatawag apil ang presidente, ana. Haron makita nato tanan, matimbang-timbang nato sa ilang pagsigig istorya-istorya, kinsa gigasultis tinuod. Mugawas mo ng tinuod god basta mag-abot na ng tanan. Oy, dili man. Wa man gyud gipatawag ang pipila ra may gipatawag. Unya wa sad maigo ang katudyong gi-mention. Ah, nagtago-tago na hinuong uban kay mura na magnaay mga bati nga mga istorya. Ingon ani ang atong duwa sa balaod. Mao na sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagsunod sa kinabuhi ni Kristo human siya na converter. Sa una, iya man tong giloto si Kristo, karon gasunod na siya. Naluoy siya sa mga Hudiyo. Ingon siya, "Kining kaluwasan para inyo biya gid unta ni." Pero mura man noon mo misalikway sa kaluwasan nga para gid unta inyo. Mao gi number 1 ani kaning pag-anhis Ginoo sa kalibutan para gid ninyong mga Hudiyo, para ni nato mga Hudiyo. Iyang gitawag og iyang mga kadugo. Pero kay nisalikway man mo, naguol kay kuno siya nga musugot gani si San Pablo nga siya mo'y tungluhon sa Ginoo basta maluwas lang ang mga Hudiyo. Kana bitang batasan nga musugot tag mag-antos ta para lang maluwas or mahayahay ang atong isigkatao. Kinaiya ginas Ginoo og sa mga santos gilingay mong tupad ingna gusto kang magantos para nako, ingna kono, ingna duna ka ana nga huna-huna nga magantos ka para nako. Oy, sige tagsimba dinhi pero mga self-centered kaayo. Kinsa dinhing asawaha nga malipay gyud nga magantos para sa ilang bana? Taas kamot. Oh, tanawa, hastang na nagbrunda, wa gyud mo patakas sa kamot. Kaklaro ana nga mga asawa kay mugnaong. Ah, naam say murag mga banag naong dinhi. Kinsa sa dinhing banaha nga kusog kay mo antos para malipay lang gid ilang asawa? Tas kamot. Ah, otro sad. Kinsay gusto ninyong magantos para malipay lang inyong parish priest? Tas kamot. Ah, samot na, wa na gini isa. Ako, pangutan ako. Yan. Of course, antos gyud ko para malipay mo. Ah, mo na, sige gyud kog baligyag slot. Sige gyud baligyag slot para lang gyud mo malipay. Pero di mo mupalit sa slot, matud pang San Pablo, inyo na nang problema. Naa gyud ang makaluwas, naa gyud ang makalipay ninyo, inyo pag yung isalikway, aw di, inyo na na. Di ba? Kay ang paagi nato aron ta makasunod ni Kristo kana mang katilingbanon nga buhat. Nya kini nga atong slot katilingbanon man ni nga buhat. Ah, daghan kay ta dinig mga gipang renovate, gipang enhance og ato pang expansion para maarang-arang ang atong pagsimba og sa para sa future nga generation nga di na ni magtuo ang atong mga lugar dinhi, labi na didto sa kusina, kumbinto ug uban pa dinhi sa ato simbahan nga di na kayo bati tan-awon nga nangatangtang ang kisame diyan ang kilid. Na karon anay gisugda na og kanang ilis diyang kisame. Nindot ano? Ah, diri sad ilisanan sa ning diri sa kilid. Kanisang dinhi sa sentro ato sa ning pintalan unya para maarang-arang ang naong ani. Unya mura man ni og kuan checkered, no, lain-lain og kanang lain color kada pad ba, color niya ato ni siyang tarong-tarongon mga uniform, pero nagkinahanglan ta ani og ana slot. Oh. Pila na may atong slot karon? Sus, nihinay mang irog sa atong slot tungod tingali ni sa kalag-kalag. Oh, sakto gina kay di lang sa kumpalit kay mo bakasyon ra ba ko. Sige, sabton lang gin anato. Ato lang gin ang sabton. Ah, hinaot unta makabalik pa mong buhi, no, sa inig ka petsa 3 kay basig mahaunong hinuon mo petsa. Ako sa ding ihangyo ninyo nga magampo ta, nga magsakripisyo ta aron ihatag sa Ginoo ang mayong panahon kay naarabay hulga Diyos bagyo nga mosod karong weekend. ugma or sa hangtod sa Domingo na ibagyo nga musod. Anhi ra ba mo igo posible sa Central Visayas. Ana ron sa kuan, ana diha sa west, ano na, eastern, northern Mindanao, unya padung kuno dinhi. So ato nang iampo nya naa pa gyud kunoy mga gitawag og unsa ni nilang ingong intertropical convergence zone, napay shear line, unsa pa nang ilang ipangsulti nga mao kuno ni hinungdan nga magsigig bunok ang uwan. Wa pa mosud ang bagyo, naa sa lain nga mga kuan sad sitwasyon. So mo ni ato mga slots karon ang grace, ang atong God's reward and complete elation. 80,822 na ang atong halin ka slots nya, napay 619,178 ka slots nga available, tag ₱100 per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat. Nya ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, niabot na sad nig 46,634 ka slots atong halin, napay 53,366 ka slots nga available nga tag ₱100 per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 105 na sad ang atong nadawat nga challenges. Ang kadtong atong DPR, Divine Powerful Response, para sa atong earthquake victims, 5,693 na ang atong napundo. Ato ning huwat-huwaton pa gyud nga marang-arang aron makahatag na sad tangadto sa atong mga kaigsuonan. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Mao nang karon sang adlaw mao ang atong pagsugod na sa mga activities didto sa atong sementeryo sa dinhi sa atong Catholic Cemetery o practically sa tibuok Pilipinas. Alegre na kayo mga menteryo. So ang atong pasuga open pa, pwede pa mo raw mamalit. Karong gabi sugod na tagpasiga. Unya ang atong mga schedule karong gabi adto na ta sementeryo, wala na taroy misa dinhi sa alas 6 sa gabi. Kutob ra ta alas 12:15. Nya ini ka gabi 5:30, 6:30 adto sementeryo og alas 8 sa gabi. Ugma petsa 1 wa sa tay misa dinhi alas 12:15 og alas 6 sa gabi. Adto gyapon sementeryo gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa gabi. Nya ini ka Domingo ni atay misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, sundas pamunyag og alas 5 sa hapon. The rest adto na sa sementeryo. Tanawa lang ninyo ang atong schedule. Ang ato ding pasuga tag ₱400 para makaampo ta sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kining atong mga activities, mga igsuon, pulos gid ni siya katilingbanon. Kanang pagpasuga, nakihiusa ta sa atong mga giampo nga mga mipanaw natong kaigsuonan. Unya nakighiusa pud ta sa simbahan kay kung naa nay income ato masan gamiton sa katilingbanon. Kining katilingbanon nga panghuna-huna mao gid ni ang sekreto o pinaka requirement para ta maluwas. Ge lingian na sad imong tupad. Ingna naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Naghuna-huna ka sa kaayuhan sa imong silingan. Nya mosanong gani ingna pwede na ka maapil sa November 1. Unsa man ang November 1? All Saints Day, adlaw sa mga santos. Asa man yung gusto, adto lamos November 2. November 1. Ambisyoso biya ninyo, ambisyosa. Aw padung gid diha. Kana gyud ato. Pero mao lagi unaha ang katilingban. Mao na si Jesus, ang iya gyung gitan-aw ang katilingban. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? "Dayga ang Ginoo, Jerusalem." Kinsay giadresan nga mudayeg sa Ginoo? Ang Jerusalem. Kinsa maning Jerusalem? Mao ni ang lungsod sa Dios. Katilingban. Dili mo pwedeng ingon, "Dayga ang Ginoo, Fadersiano. Dayga ang Ginoo sa pagilain." Dili self. Mao na nga ato sang effort nga magdayeg sa Ginoo ang katilingban. "Dayga ang Ginoo, Pilipinas." Ang paningkamutan sa atong mga leaders nga makakita kita sa Ginoo dinhi sa Pilipinas pinaagi sa atong katilingbanon nga pagtinabangay. Kanindot unta kana mga billions and trillions nga kwarta madapat gyud sa atong tibuok nasod, tanang katawhan makapahimos, makadayeg kita sa Ginoo, makaingon kita, "Salamat, Ginoo, kay nagkahiusa na gyud mi." Pero samtang naa pa ning mga kurakot, mga kawatan sa atong nasod, makaingon kita, "Perti gyung daghanas buhat nga yawanon, magsubo kita." Matod pa diri sa atong katapusang stanza sa atong salmo, nag-ingon diri nga wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod, wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Diin ra man niya gipahibalo og naghatag ang Ginoo sa tanang maayong butang? Sa nasod sa Israel, kay mao may nag-ila kaniya. So ang ubang nasod nga wa mo ila kaniya, wa sad niya tagai sa maong pribilehiyo. Mao na bulahan tang niila kaniya pinaagi sa ato karong mga gibuhat, labi na kita dinhi sa atong parokya sa Compostela og kamong mga online parishioners nga nagsigig sunod aning atong mga social media o nagsimba aning atong YouTube. By the way, support mo aning atong YouTube channel ha, kaning Padriciano Ubod. Mga 274,000 na ni atong subscribers, kay mao ni ang ato sang pausas pamaagi nga doon natay katilingbanon nga mga mensahe o pagdayeg sa Ginoo diha sa social media. Grabe gyud ang grasyas Ginoo kay bisan gani atong mga online parishioners nakasinati sa maong mga grasya. Naidaghan ingon, "Pader, magpasuga mi." Asa man niya isuga? Diha las imong parokya. Ibitay lang diha. O, mao ni among ipadala. Nindota ana. Ang taga dinhi gani wa man gi magpasuga. Magkabuang pa man tag pangamay, "Oy, pasuga mo." Lingi lang, na namisuga sa amo eh. Ana. Pero naay mga taga didto sa laing nasod, ani din eh magpasuga. O nang depende ra gyud na sa kasing-kasing nga dunay panglantaw nga katilingbanon. O congratulations ninyo nga naay ingon ni ana og magbantay ta nga dili maigo niining self-centered attitude sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod sa panahon ni Kristo.